usab tan-awon unsa kining mga pamaagi sa Ginoo nga ato ang makita sa Biblia atong mabasa aron mas more na to makita, aron mas more na to ma-prove mga kapaglaom nga kita pinangga sa atong buhi na Dios. Unsa kiha ni? Dirita sa atong unang pangutana. Sige, atong basahon. Unsa ato ang unang pangutana? What did God give to mankind to be their guide in life? Sige. Dungan ta sa pagbasa sa Bisaya. Okay, 3, 2, 1, go. Ang gihatag sa Dios sa tawo aron mahimong giya sa kinabuhi. Again ha, kini siya makita nato sa love letter sa Ginoo nga mao ang Biblia. Okay, unsa kaya? Unsa kaya ning giya nga gihatas tong buhi na Dios aron kabaluta unsaon nato pagkinabuhi nga puno sa kalipay, puno sa gugma, ug puno sa respeto sa tong isig ka tawo. In Psalm 119 verses 97 to 99, giingon dira, "Oh, how I love your law. I meditate on it all day long. Your commands are always with me and make me wiser than my enemies. I have more insight than all my teachers, for I meditate on your statutes." Nato ning basahon sa Binisaya nga translation. Sige, ingon dira, "O hilabihan ang paghigugma ko sa imuhang unsa? Kasuguan. Kini mao ang akong gipalandong sa tibuok adlaw. Ang imong mga sugo nakapahimo kanako nga labi pang manggialamon kaysa sa akong mga kaaway. Aduna ko'y labaw pang sa labutan kaysa tanan kong mga magtutudlo kayang imong mga pulong, o Dios, mo'y akong gipalandong." Unsa kaha ang giya nga gihatag sa Ginoo aron nga atong pamalandungon, nga atong hibaluan para kita makinabuhi nga maayo sa ato ang isig katawo, sa atong komunidad ug sa ato ang buhi na Dios. Unsa kaya ni mga kapaglaom? Unsa ka aning giya gihatag sa Ginoo? Ang iyahang unsa to? Kasuguan, kadungog kasuguan. Sige. Adto ta sa next slide, tan-awon nato kung sakto ba ni nga mao ang giya sa Ginoo. Sige, dito ta diri sa Bisaya nga translation para nindot gyud atong pagtuki ani ato ang sadihan. Okay. Unsa giingon dira sa Proverbs 6:23, kay ang sugo maoy usa ka lamparahan, ug ang balaod maoy suga, ug ang pagbadlong sa pahamatngon mao ang dalan sa kinabuhi. Unsa to giingon ninyo ganina? Ang giya nga gihatag sa Ginoo mao ang kasuguan. Tinuod na mga kapaglaom, dili na to makita nga kung kita gusto mahibalo unsa tong angay buhaton aron naata sa sakto nga pagkinabuhi, makita nato ani mga teksto diri lang sa Proverbs 6:23, igon dira, kay ang sugo may usa ka lamparahan. Unsa man ang lamparahan? Mao ni siya ang mohatag og kahayag, suga, aron kita mag-guide, magiyahan kung asa ta mulakaw, di ba? Labi na sa ngit-ngit. O sa ano to pagkita kung asa ta moagi kung walay lamparahan. So ang sugo mga kapaglaom, gihambit ni siya sa isa ka lampara nga maoy mugiya sa ato ang mga lakang. Ug ang balaod mo'y suga aron kita madisiplina kung unsay angay natong buhaton. Giya sa Dios
sa dalan sa kinabuhi kay palangga kaayo ta sa Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga maadto ta sa destinasyon nga makapadaot sa tong kagalingon. Dili gusto ang Ginoo nga kita muadto ta sa dalan nga dili makahatag natog ayuhan. Dili gusto ang Ginoo makapaglaom na kita muadto ta sa dalan nga makahatag og dakong disgrasya sa atong kinabuhi. Gusto ang Ginoo nga nata sa saktong dalan. Busa diha sa Biblia, iyang gipahibalo kanato ang iyahang mga kasuguan nga mao'y giya sa ato ang kinabuhi. Giya sa atong paglambo. Giya aron makabaluta unsaon nato pag-show or pagpakita sa atong gugma diha sa atong isig katawo o sa ato ang Ginoo. Aduna na putay isa ka pangutana. Unsa man di ay ang gikinahanglan nga prinsipyo sa kasuguan sa Dios? Unsaon man nato ning kasuguan sa Dios? Unsaon man nato ni siya pagsabot? Unsa man nga mga prinsipyo nga gusto sa Ginoo nga atong kinabuhian? Dinhi sa Roma 13:10 gingon dira ang mga kapaglaom. Ang gugma dili mohimog dautan ngadto sa silingan. Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Now diri sa teksto mga kapaglaom, unsa man ang prinsipyo na gusto sa Ginoo nga ato ang mahimong pundasyon sa paghimo sa iyang kasuguan. Kana mao ang unsa? Ang gugma. Unsa ang prinsipyo na gusto sa Ginoo nga ato ang himuon, nga ato ang himuon nga pundasyon alang sa paghimo sa iyang kasuguan mao ang gugma. So tungod sa gugma makigsuunan, diha na pud dayon nato mabuhat kinasing-kasing ang kasuguan sa Ginoo. Now, next question. Sunod nga pangutana. Unsaon man nato pagpakita sa atong gugma ngadto sa Dios? Unsaon man punadaghan makitag mga pangutana no karong kagabion? Okay ra mo mga kapaglaom? Daghan tag pangutana nga ato ang sulbaron. Unsaon man nato pagpakita sa atong gugma ngadto sa Dios? Unsaon kaha? Kinsa may makaingon dari nga nahigugma ko sa ato ang Ginoo? Kinsa may moingon dari be? Wala, nara sa likod. Dari sa tubangan, kinsa? Marag ubay-ubay, ay marag gamay ra lagi no, magpataas, mag-alanganin pang uban. Sige, unsaon kaha? Sige, ato ang sukdon. Kung tinuod bagyod nga nahigugma ta sa ato ang Ginoo. Or sukdon nato kung basin di ay tinuod, sakto magidi ay nahigugma magidi ko sa Ginoo. Sige ha, ato aning tan-awon mga kapaglaom. So sa next nga teksto nga makita sa Juan, chapter 14, verse 15, gingon dira, kung nahigugma kamo kanako, kinsay nagstorya ani? Si Ginoong Jesus, ana siya. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Unsao nato pagpakita nga gihigugma nato ang Ginoo sa pagtuman sa iyahang mga sugo. Natuman baka nato ang mga sugo sa Ginoo? Kung ato nang natuman, so mao na ba na ato ang sukdanan nga ato ang gihigugma atong buhi na Dios? So atong tubag na diha sa Juan 14:15. If you love me, keep my commandments. Very good. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Unsa maning kasuguan sa Ginoo? Unsa maning balaod? Unsa maning law? I believe nga diri sa Dinagat Island, especially diri sa Esperanza, si Kapitan Riza, no, atong barangay captain diri, aduna siya mga rules and regulations pod. Aron nga kita magpuyo nga unsa
malinawon. Now, sama sa Ginoo, aduna pud siya'y sugo or na siya'y balaod alang kanatong tanan. Nga bisan asa ta sa kalibutan, kini siya nga balaod, isa ni siya ka standard nga dapat nato siyang tumanon. So unsa maning kasuguan? Ang kasuguan atong giya sa paghigugma sa Dios o sa pahigugma ngadto sa ato ang isig katawo. No? Grabe kay ang Ginoo ba? Wala lang nag-focus ang Ginoo siyang kaugalingon. Gusto pud niya nga kita pud higugmaon nato atong isig katao. Gusto niya nga tanan nga atong mahimamat, atong mamit, atong ipakita ang gugma. Og ato ka nang mahimo kung atong tumanon ang sugo sa Ginoo. Kaya ang sugo din sa Ginoo makapaglaom, pagpakita ni siya sa gugma ngadto sa Dios o gugma, paghigugma nato ngadto sa ato ang isig katawo. Nahigugma ba ta sa tong isig katawo? Wala ba'y day kasuko sa ilang isig katawo diri karon? Wala ra? Ay, very good. Malinawon gini diri sa esperanza. Okay, unsa man ni siya? Mao ni ang mga sugo sa Ginoo or the 10 commandments. Pila ka buok ang sugo sa Ginoo? 10. Pulo. So there are 10 commandments of God nga atong tumanon aron mapakita nato, mapadayag nato atong gugma diha sa Dios o gugma sa ato ang isig katawo. Now, these are the 10 commandments. Atong isa-isahon. Unsa dining mga sugo sa Ginoo? Anong importante man kayo? Anong sukdanan man ni siya? Along atong mahibalan kung nahigugma ba kita sa Ginoo. Nganong kailangan nato ni siya mahibalan? Nganong pulo man gini siya kasuguan ang gihimo sa tong buhi na Dios. Unsay mga prinsipyo nga tong himuon nga pundasyon aning mga tagsa-tagsa nga kasuguan. Okay, natay ginatawag nga exclusivity. Unsa maning exclusivity mga kapaglaom? So sa first commandment giingon dira, you shall have no other gods before me. Walay laing Diyos nga ato ang alagaron. Muna'y ginatawag nga exclusivity. Walay lain atong simbahon, walay lain atong dayigon, kundili ang Diyos nga nasa langit. Nga mao'y naghimo nining kalibutan, tibuok universo. Kung maingon tag exclusivity mga kapaglaom, bisan bulawan, bisan mga lain-lain butang, o bisan kinsa, walay lain nga atong walay bisan unsa ani atong ipuli nga moy ato ang alagaron kundili ang Ginoo lamang. Gusto ang Ginoo nga naka-focus ra gid ta diha sa iyaha. Sama sa mga magtiayon. No? Kung tinuod nga ikaw nahigugma ka sa imuhang asawa or sa imuhang bana, dapat walay ika-number? Saman. Walay ika-number? Walay ika-number? Walay ika-number? Number 1 lang yun mga kaigsunan. Inana ang gusto nga gugma nga pagsimbang gusto sa Ginoo. Now, let's go to the next commandment, the second one. You shall not make yourself an image in the form of anything in heaven above, or on the earth beneath, or in the waters below. Walay laing Diyos nga tuang simbahon mga kapaglaom. Kay ang Ginoo nga atong pagasimbahon, dili ni siya isa ka larawan. Dili ni siya isa ka imahe. Buhi, makadungog, makakita ni siya nga Ginoo mga kapaglaom, personal o espiritu nga Ginoo mga kapaglaom. Busa, we shall not make
of ourself any graven image nga atong simbahon. Muna'y ginatawag nga loyalty. Loyal lang kita sa atong Ginoo. Walay laing larawan nga atong pagasimbahon. Next, reverence. You shall not misuse the name of the Lord your God. Kini mga kapaglaom, ang gipasabot ni ini, kung kita nahigugmas tong Ginoo, ang iyahang pangalan ilabihan kaayo ni kabalaan. Ilabihan kaayo ni ka-holy. Busa ang mga kaigsunan, busa mga kapaglaom, dili nato gamiton ang ngalan sa Ginoo aron sa pagpasipala. Dili nato gamiton ang ngalan sa Ginoo sa pagpanukaw, sa pagpanumpa, sa pagbinuang. Dili nato bugal-bugalan ang pangalan sa Ginoo kay kini balaan. Apan atong gamiton ang Ginoo sa pag-ampo. Gamiton nato ang pangalan sa Ginoo sa pagpasalamat, sa pagdayig, mga kapaglaom. Next, the fourth commandment. Remember the Sabbath day by keeping it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day is a Sabbath to the Lord your God. That is adoration and sanctification. Now, kini siya nga commandment mga kapaglaom, mas ato pag ini siyang susihon karong Wednesday, Merkules, no? Kay daghan patagtunan aning fourth commandment. But sa karon, ang bot pasabot ani nga, kini siya nga adlaw, the Sabbath day, or the seventh day, isa ni siya kabalang adlaw. Nga dapat ato ni siyang igahin alang sa pagpahinumdum kung unsa kamayo ang Ginoo. Maon ni siya nga day nga ma-refresh ta kay sa 6 days grabe ta ka busy sa pagpanginabuhi. Sa pagkumbati aron kita makasurvive. Kani nga adlaw panahon lamang kini nga atong simbahon, atong alagaron, atong hinunduman ang kamaayo sa atong buhi na Dios sa tibuok semana. Now, let's go to the next. So, kani siya magisunan, the first 4 commandments, or ang unang upat ka mga sugo, na hisentro kani siya sa paghigugma nato ngadto sa Dios. Upat ka kasuguan. Pila na lang nabilin? Unom na lang. Sige. Dini na puta sa, mana naman tani. Okay? So, kani siya nga slide, di na ito makita. Asa nato ni siya makita sa Biblia? Asa nato ni siya nga mabasa? Kay sa ato pang ingon ganina, or sa ato ang nahibalan kagabi, tanan nga mga kasayuran nato sa Ginoo, makita lamang nato kini sa Biblia. So, mo ni siya mga teksto, mga kaigsunan. Ang first 4 commandments kay ni sentro sa paghigugma nato sa tong buhi na Dios. Dirita sa nabilin nga unom kasugo. Ang first, honor your father and your mother so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Kini siya nga commandment, kini siya nga sugo mga kapaglaom. Isa kini siya sa dakong paghinundom kung unsa kabililhon kung ato ang tumanon. Atong pasidunggan ang atong mga ginikanan. Basi mo ingon mo nga dagko naman ko. Pwede naman ko ang dili mo tuo. Diri sa Biblia mga kapaglaom. Gi-emphasize kay dira nga bisan ikaw hamtong na, ikaw gihapon mo paminaw, mutuo sa mga disiplina sa atong mga inahan o sa atong mga amahan or sa atong mga ginikanan. O mao ka na ginatawag nga respect. Next, preservation of life. You shall not murder. Dili ka mo patay. Di ba? Dili ta mo kabis, sakto ba ni kong Bisaya? Dili ta mo kuha og kinabuhi. Pero kabalo ba mo mga kaigsunan nga ang pagpatay di lang ka nabitang makadaloy tagdugo? Bisan sa pagsinamok sa kinabuhi sa tong mga silingan.
Bisan sa paghuna-huna nato nga, lami kay siya sumbago no, lami kay siya pusilon, lami kay siya dunggabon. Isa na day na sa way nga kita nakasupak aning ikaunom nga commandment nga mao ang you shall not murder or dili ka mo patay. Let's go to the next one. Sexual purity and protection of marriage. You shall not commit adultery. No? Kung mahigugma ta mga kapaglaom. Again, wala tay number 2, wala tay number 3. Isa lang gyud atong higugmaon. Diha ra gid ta mo focus sama sa paghigugma sa Dios alang kanato. Walay duha-duha, walay tulo-tulo ni mga kapaglaom. Next, integrity. You shall not steal. Dili ka mangawat. Next, kabalo ko nga kasabot na nimo aning unsa ning pagpangawat. You shall not give false testimony against your neighbor. Kinsa may mga marites dari be? Kabalo mo say marites? Kabalo mo say chismosa? Katawa sila oh. Okay. Sa ikanay na commandment, gingon dira, you shall not give false testimony against your neighbor. Against ato ang mga isig katawo. Instead nga kita maghimo og mga storya nga makadaot sa tong isig katawo. Instead nga kita mga kisunan mabisit og chismis, marites nga makahimo nga makapaulaw sa tong isig katawo ato kanang undangan. But instead, ato silang iampo. Mabisita sa pag-ampo sa tong isig katawo. Mabisita og sulti nga makaayo og kaayuhan dili sa pagdaot sa atong isig katawo. That is honesty. Now let's go to the last commandment. You shall not covet. Daghan sa social media, sa Facebook atong makita nga daghan na kayo og mga bag-o ato ang mga amiga, atong mga amigo. O kita po nagtan-aw, marag mo action po taog kaibog. Tungod sa kaibog, si may tabo. Maraglain nato ang paglantaw ana sa tong amigo. You shall not covet. Kung unsa mato nakita nga bag-o sa tong mga silingan, mga kapaglaom, dili ta mag-ibog-ibog, no? Apan, instead nga mag-ibog-ibog ta mga kapaglaom, atong pasalamatan nga aduna sila'y bag-o. Nga nakalingkawas sila sa ilang mga problema sa kinabuhi. We should be contented rather than mag-selos ta or mag-ibog-ibog ta sa toang mga silinga, sa tong mga neighbors, mga kapaglaom. Now, these 6 commandments, the remaining nga 6 ka mga sugo, unom ka sugo, nag-focus ni siya or na-center ni siya sa gugma nga to sa tuang mga isig katawo. Ang first 4 nga to sa tuang buhi na Dios. Ang 6 nga to sa tuang isig katawo. Okay, next. So again, atong i-review ang kasuguan sa Ginoo para ni sa atoang paghigugma sa Dios ug paghigugma nato ngadto sa atoang isig katawo. Ug atong nahibaluan nga kita nakaila kaniya pinaagi niini kung kita nagabantay sa iyahang mga sudo. Kung atong sugdon unsa nato kagugma, unsa nato kailhan ang Ginoo, makita dira sa 1 Juan 2:3. Nagpailangan kita sa Dios kun nagbantay ta sa iyang kasuguan. Mailhan kita nga mga tawo nga nakaila sa Ginoo, mga tawo nga suod sa Ginoo ug mga tawo nga nailhan nga nagsunod sa Dios. Now, diri na punta sa next sa question. Unsa maning sunod nga pangutana? Ato dang basahon sa dungan.
ang kasuguan sa Dios? Bugat ba nga kita mutuman sa sugo sa Dios? Remember, we have 10 commandments, no? Daghan kayo, no? Daghan ra ba? Or kulang pa? Daghan. We have 10 commandments. But the question is, bugat ba? Lisod ba kini tumanon mga kapaglaom? Lisod or dili? Let's go to the next slide. Kay mao kini ang gugma sa Dios, nga pagabantayan nato ang iyang mga sugo, ug ang iyang mga sugo dili mabugat. Now, let's go to, again, sa pangutana. Bugat ba alang sa usa ka tawo nga tumanon ang kasuguan sa Dios? Oo or dili? Dili, mga kaigsunan. Ngano man dili bugat ang pagtuman sa kasuguan sa tuang Ginoong Dios. Now, let's go to the next question. Unsay tawag sa tawo nga nag-angkon nga nakailas sa Dios apan wala magatuman sa iyang mga kasuguan? Ingon sila nga, kaila ko sa Ginoo, naghigugma ko sa Ginoo. Pero, ingon sila nagtuman sa kasuguan, basin selected lang. Pili lang sila sa 10 ka-commandments, nakaingon na din sila nga kailas la sa Ginoo. Okay ra ba na mga kaigsunan? Nga mo pili lang ta sa pulo kung unsa ato ang tumanon? God has given us 10 commandments, which means kaning tibuok nga commandments ang ato ang pagasundon. Matod pa sa 1 Juan 2:4, ang nagapamapulong ako nakaila kaniya og wala magabantay sa iyang masugo, kini usa ka bakakon, ug ang kamatuoran wala kaniya. So kung ikaw nagaingon nga nakaila ka sa Dios, pero wala ka nagtuman sa iyang masugo, pero wala na to gituman ang tibuok niyang masugo, ikaw isa ka bakakon, ug ang kamatuoran wala kanimo. Sunod nga pangutana. Ang tawo ba sa iya lamang kaugalingon nga walay tabang ni Kristo makatuman sa sugo? Kaya ba nato tumanon ang sugo sa Ginoo bisan walay tabang niya? Kaya ba? Kaya ba nato nga mahimo tong pulo ka mga sugo bisan walay tabang sa tong buhi na Dios? Sa Juan 15, versikulo 5, gingon dira, ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga, ang magapabilin kanako, kang kinsa magapabilin, ako mao siya ang magapamungag daghan, kay gawas kanako, wala gayud kamoy arang mahimo. Sige, ingon dira sa last, kay gawas kanako, kinsa manisi kanako? Ang Ginoo. Gawas kanako, kay gawas kanako ang inyong Dios, wala gayud kamoy arang mahimo. Now, ato sa pangutan-on na pud balik atong kani nga pangutana, kaya ba sa mga tawo nga tumanon ning mga sugo masin walay tabang sa Ginoo? Dili. Ug kana makita aning teksto nga atong lang gibasa. Wala tay arang mahimo kung wala ang Ginoo nga mutabang kanato aron ato kining matuman tanan ang iyang mga kasuguan. Aron atong mapadayag atong gugma nga ato kaniya o gugma nato sa atong mga isig katawo. Kung wala si Kristo makapaglaom, wala jud ta mga kaigsuonan. Wala jud tay mahimo, pakyas ang tanan, apan pinaagi sa tabang ni Kristo, sayon ra kaayong pagsunod sa sugo. Sayon ra kaayo ang dili manapaw, ang dili maibog sa unsa ang nasa silingan. Kung wala si Kristo, basin mapakyesta.
Basin makapatay ta sa atong mga silingan tungod sa atong mga grabe na kayo nga mga kasuko. Diba? Dili na nato mapungan. Dili na nato mawala na ang gugma sa to kay wala nato giimbitar si Kristo sa atong kinabuhi. Tinuod ba nga gibungkag na ni Kristo ang kasuguan? Mao ni siyang isa sa mga dakong pangutana. Tinuod ba nga gibungkag ni Kristo ang kasuguan? Kinsa may nakapangutana na ani nga gibungkag na ba sa Ginoo ang kasuguan? Kinsa may nakauna ani nga pangutana? Na ba diri? Wala ra. Sige, ato gihapon na siyang tubagon. Basin sa sunod no, natay mga kauban nga makapangutana. Dayon, kabalo na din taon sao nato ni pagtubag. Matod pa sa Mateo 5, versikulo 17. Ayaw kamo paghuna-huna, nga mianhi ako karon sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman niini. Mianhi si Kristo diri sa kalibutan mga kapaglaom, aron ipakita niya kanato unsa kaimportante ning sugo nga angay natong tumanon. Bisan si Kristo mga kapaglaom, iya kining gituman nga mga kasuguan. Kung kita anak ta ni Kristo, kita usab magahimo sama sa iyang gibuhat. Gipatuman ni Jesus ang kasuguan, wala niya bungkaga. Wala siya'y bisan usa ani nga giusab mga kapaglaom. Wala niya kini gi-abolish or giwala sa iyang pag-anhi, iya kining gituman. Dinaputa sa sunod nga pangutana. Unsa ka mapadayunon ang mga sugo sa Dios? Naa pa ba gihapon ning mga sugo sa Ginoo? Sa Salmo 111 verses 7 and 8. Napamatud-an sila sa gihapon nga sa walay katapusan. Unsa maning walay katapusan? Forever, eternity, nabuhat sila sa kamotuuran ug sa katuliran. Unsa to'y pangutana? Adsa ka makapadayunon ang mga sugo sa Dios. Ang sugo sa Dios, mga kapaglaom, walay katapusan, hangtod sa kahangturan ang mga sugo sa Ginoo. Hantod karon mga kapaglaom, kita magtuman niining mga sugo. Kay dili ang mga nagapatalinghog sa kasuguan maoy matarong sa tubangan sa Dios, kundili ang mga nagatuman sa kasuguan mao ang matarungon sa atong buhi na Dios. Busag ingon dadto, wala tay arang mahimo kung wala ang Ginoo kanato. Dili nato matuman ang kasuguan kung wala si Kristo sa atong kinabuhi. Busa, atong invite ang Ginoo kanato. Atong i-accept iyang pagpalangga, iyang paghigugma kanato. Ang nagtuman sa kasuguan mo ay pagkamaturungon at tubangan sa Dios. Mga kapaglaom, palangga kaayo ka sa Ginoo. Palangga kaayo mo sa Ginoo mga kapaglaom. Palangga ko sa Ginoo mga kapaglaom, kitang tanan pinangga sa Ginoo. Gihigugma kaayo ka sa Dios mga igsuon ko. Kung ikaw nagauna-una nga wala namang ko'y bili. Wala naman ko'y mahimo. Marag, wala naman ko'y purpose diri sa kalibutan. Ngano naapaman ko diari. Hinundumi ang Ginoo na higugma kanimo. Ang Ginoo nagpalangga sa imong ikaw, adunay dako nga misyon ngano ikaw anaa diri sa kalibutan. Ako tamong dalon sa isa ka istorya. Isa ka tawo nganlan nga si Jose. Taga Brazil ni siya. O kani nga storya mga kapaglaom, nahitubo ni siya atong tuig 1980 dito sa Rio de Janeiro, Brazil. Kinsa nakato nag-Brazil di are? Ako wala pa pod. Sa TV, daghan ako nakita unsa ning Brazil. Kani si Jose mga kapaglaom, isa ni siya ka-abandon na nga bata. Wala na nag-atiman sa iyaha. Ug tungod ni ana,
napuno na siya og mga community nga mga kriminal. Mao nang isa ni siya sa pagdako niya mga kaigsunan. Isa ni siya sa mga gikahadlukan sa mga tao, especially sa mga dato. Kay ang iyang panginabuhi ani mao ang pagpangawat. Maayo kini siya mangawat mga kapag laboy ang target katug yung mga dagko nga balay. Kay daghan tog mga nindot dito nga kawatunon. So moto mga kaigsunan, ang iyahang moto siyang kinabuhi mao ni buhaton ang dapat buhaton aron mabuhi. Sumuto nga, mangawat siya aron siya mabuhi. Apan isa na kay gayon mga kapaglaom, nisulod na po siya sa isa kadakong balay. Ug samtang siya nangawat, nakita siya isa ka Biblia. Biblia nga nag-open. Dito gid sa 10 Commandments ug dito nabasa niya ang ayaw pagpangawat. Nagkatawa siya. Siya nga, sa manoy, dili man ni para sa kuha. Ako man yung panginabuhi, dili ni para sa kuha. Pero di ay mga kapaglaom, pag-uli niya siyang panimalay. Matulog na unta siya. Pero iyang nahinduman, iyang nabasa. Ayaw pagpangawat. Dito siya nga, kung na siya glalom. Hana siya, ala ba? Unsa maning, ano ako maning nabasa? Muto nga naka-decide siya, mubalik siya dito sa balay, iuli niya tanang gikawat, ug diha, ug busa man mga kapaglaom ni balik siya sa iyang panimalay, ay patong panimalay ko aso siya nanguha. Gibalik niyang tanan. Ug dito, samtang siya nagauli, nasakpan siya sa pamilya. Ug imbis nga, tawgon nila ang pulis kay padakpon to nangawat, nahimuot sila kay giuli ang iyang gikawat. Ug dito dayon, naka-decide ang pamilya. Gi-invite niya to si Jose. Wala nila gikasab-an, wala nila gi-judge, apan ilang gistoryahan, more atong nabasa ni Jose. Ug dito mga kaigsuunan, nausab ang kinabuhi ni Jose. Nakaplagan niya si Ginoong Jesus. Nasabtan niya pag-ayo, unsa ka importante ang paghigugma sa atong Dios pinaagi sa paghimo sa iyahang mga kasuguan. Ug karon mga kapaglaom, praise the Lord, isa na siya sa mga pastor ato nga mga komunidad. Mga kapaglaom, kita pinangga sa Ginoo. Ang iyang mga kasuguan, isa kini ka gift, isa kini ka gasa mga kapaglaom. Busa kay kini gasa man ni siya atong dawaton. Atong buhaton mga kaigsunan, ug atong ipasa, ug atong ipadamag unsa ang paghigugma sa atong buhi ni Dios ug sa atong isig katawo. Himuon nato ni karon mga kapaglaom. Kinsa may mosaad bi nga higugmao nato ang Ginoo sa atong tibok nga kasing-kasing, isang kamo. Salamat kayo. Kinsa may mosaad nga atong higugmao natong isig katawo. Gikan karon, di na tamang marites. Hala, gamay rali isa. Salamat kayo. Salamat sa inyong pakigsaan. Abi ninyo kung pulo ra biya nakasugo, gamay ra gid kayo. Pero kung imo bitang hunahunaon, imong hinuktukan, kung matuman na tanan, di ba, dunay kalinaw sa atong barangay, kapitana, no? Nay kalinaw sa atong barangay, nay kalinaw sa Pilipinas, nay kalinaw sa atong pamuyo. Nalima mo ng kahayayan ng imuhang respetuhon, imong ginikanan. Walay bata nga magsupak-supak. Walay ginikanan nga ma-stress. Peaceful ang kalibutan. Hayahay gikay pero makasala kita mga kaigsunan. Mao na gitagaan ta ana. Pulo ka mga salamin nga makita nato ay nakasala dai ko. Mao na kinahanglan ta mga igpasaylo. Kay palangga gikay ta sa Ginoo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Akong gihangyo ang tanan sa pagtindog. Kay maghatag-tag special kay nga pagampo. O Dios, salamat kay sa mensahe nga gipahat ni Sister Dessa. Kanamong tanan karon. Nagapahinumdum namo kung giunsa minimo kahigugma, kung giunsa minimo kapalangga. Ug imo sab kami gipahinumduman. Naani ini nga balaang kasulatan o Dios. Tanan ng mga pahimangno ilabi na ang napulo kasugo. Ang paghigugma kanimo ug paghigugma. Duha lang man
paghigugma sa isig katao, duha lamang kini kasugo kay mong tanawon sa kabuuan. Paghigugma lamang kanimo o Dios ug paghigugma sa mong isig katao, hinaot tungod kay nahigugma kami kanimo. Sumala sa imong giingon, gikan karon padayuno na mo sa pagsaad kanimo nga among tumanon ang imong mga sugo tungod kay nahigugma mi nimo o Dios. Salamat sa imong pagpalangga sa matag usa karon ngani dinhi ang mga invited guests, ang mga kaigsuunan, ang mga viewers nga nakig-uban ka namo nini nga kagabion sa among pagtuon. Hinaot nga among pagtuon makapalig-on kini sa among panimalay. Kaya doon na respeto pagtahod sa ginikanan. Among pagtuon mahimo kining magmalampuson ang among pagpanginabuhi, mahimong magmalampuson ang among relasyon ngadto sa uban ug ilabi na sa among relasyon nga kanimo. Salamat o Dios nga ikaw magatubag sa among pag-ampo ug magapahinumdum namo karong gabi sa among pagpangatulog kung unsa minimo kapalangga ug unsa minimo kahigugma. Salamat o Dios nga ikaw nagatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.